Operational na ang Contact Tracing Team Operation Center dito sa Dakbayan sa Mandaue. Sa maong lugar, trabahoon ang mas gihingusgang tracing strategy sa padayong gubat batok sa COVID-19. Ano ang report? Kini ang computer laboratory sa Mandaue City Public Library. Sa pagkakaroon, gi-convert kini isip bag-ong nga Tactical Operation Center sa Contact Tracing Team sa Dakbayan. Dinhi trabahoon ang subsub nga tracing sa mga nakakontak sa kumpirmado nga COVID positive. Sa tinguha nga masumpo og dili mukatag ang virus, importante nga malocate sila ug ma-isolate aron dili makapanakod pa. Si General Magalong, Mayor Magalong, siya may gahimong murag-SAR sa pag-contact trace nationwide. So, mo na ilagi buhat. Very privileged very limited pa lang ang natudluan sa Baguio LGU, which is very privileged na atay representative na natudluan. Sa mga symptomatic patients o dunay sintomas, mu-backtrack ang kapulisan ug ang contact tracing team og 14 ka adlaw aron masayran kinsa ang nakakontak sa pasyente. Samtang kun asymptomatic o walay sintomas, duha ka adlaw sa wa pa kini giswab. Tanang data sa contact tracing diri padong nya kami may consolidate. For every patient sa kabarangay, natay pulis na na-assign together with the barangay health worker na may mo contact trace sa kayang mga person in contact prior sa iyang contact positive. Sa karon sir, pag-establish na mo is ang mandate sa mo is kato lang mga new cases lang sir. With regard sa pag-backtrack sa mga old cases, wala miya sa mong mandate sir. Ang Operation Center dumalahon sa city government ug PNP inabagan sa mga contact tracers sa Dakbayan. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa ang hiring sa dugang contact tracers kay target sa City Hall moabot sila og 600. Gipangita katong dunay background sa medical courses o bakaha criminology. Kita ang mo contact trace ato mga positive sila contacts nagtuo man gud mi sir nga mo trace na dito nya kami mo atimman nila ana dili lahi sad na kuan sa na patient care sa na siya nga aspect nga tuwais kinsa lang gitong mo i-contact trace na to kinsa nini positive kay aggressive ang atong contact tracing karon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.